welcome to Manlangit Nature's Park. Yeah. Nice kay diri aoy. Yeah. Ooh. Hi. Kamera, pwede rami wala nagmas mi ha kay kamera tao, char. Sayo pagid mi diri. Oh. Hi. Ooh, okay. Oh. Nice kayo diring dapita gyud. Sulit ang imong 210. Char. Dira mo inko do. Pwede man guro mo inko dira. Oh, kagana sa buwak. Nice kayo siya pero danlog ang dalan. Ay, kadlok. Hadlok man ko may slide. Diri ko. Char. Diri na lang ko kay murag danlog man. Yeah. Hi! Oh, tanaw flowers. Flowers pa more. Oh, diri daghan kaayo. Dere te, dira mo upat. Hello, nay kagana sa flowers. Bongga siya, guys. Nanagsig diri. La. Diri gajug ko. Danlog lamang, hasa man dapit. Wow! Careful lamang sa dalan kay murag danlog yun. Wow! Flower! Friend, come here! Hello! Dali! Ato anay guard dito. Nana niya og siya. Hinaog ang guard eh. Mag-video sa ako. Sir, pwede daw may magpakuha sa inyong sakyanan. Kato inyong unsa to? Pangalan ng inyong sakyanan? Tumukan sa hatod ya ba? Sakay mo dito. Okay, entrance mo. Entrance na good. Ito ah. Ambay kabayo. Sakay ka sir. Pili bayad anak. Ambot. Masisipa pa sa kabayo. Dagan silang ta. Nice good. Gana maday libre rides. Thank you Manlangit. Bye-bye! Manlangit! Layo-layo po ba? Sakto ginang batas, pang 200. Ano na, nagod ka dyan. Sa'yo kami sa buntag. Salamat. Dugay-dugay, no? Uy, nindot ng red house oh. May red house. Sorry. Masakay daw mi ani, kay muuli na mi. Yay! Yay, kay sakit na daw ilang mga tiil. Asa ko dapit. Picture sa agad? Ha? Picture sa. Oh, may pa natulog na. Ano ka? Masabihin daw kay Dili ba? Dili Dapit. kay. Asa man gadyon? Dili ka tika para kung Ay. Oh, sige, sakay na mi. Agay. na amin nagsakay. Yay! Sakay-sakay mi. Yan ka kasi. Panggonet. Ay, nanimaho naming adlaw. Hi! Pero sulit kaayo oy, bahalang init. Kaayo. Harakahangak. Oh. Hala nindot oh, ay sama. Oh, nindot kay siya, di ba? Sulit ang biyahe. Sulit ang biyahe oy, baka lagway tug. Nabilar ka excited.